Ang dramang Ikaw Ang Akong Kinabuhi ipasundayag sa Pilit Kabangkalan, Mandawi City, September 1, 2024. Atol sa novenaryo sa ilang patron, Senyor San Roque. Ang maong drama ubos sa pag-sponsor sa Chapel Officers, President Laarni Patigayo, Vice President Evelyn Zanoria, Secretary Belen Zanoria, Treasurer Chuna Baga, Auditor Evangeline Adolfo, Worship Jer Canales, Education Leticia Martinez, Service Marisa Adolfo, Temporalities Nilson Varquez, Youth Coordinator Irvin Langi, ug Advisor Ben Tebon. September 1, tuig 2024, Pilit Kabangkalan, Mandawi City. Ikaw ang akong kinabuhi. Ako si Kate Brios, usa sa mga tag-iya sa INM Kate Beauty Incorporated. Ako magpahimangno sa mga tag-iya ug mga butika, pharmacy ug mga drugstore nga dili mo dawat og produktong Koy Herbal Capsule nga way tatak, the original ug way nakamarka sa kapsula nga KOI, kay siguradong piki kana ug peligro sa panglawas ang epekto niini. Labaw sa tanan, mahimong pasakaan og kasong kalapasan sa balaod sa unfair competition. Ang mga pharmacy owners sa higayon nga masakpan kamo nga namaligya og Koy Herbal Capsule nga piki o walay kumpletong dokumento. Muhatag kog reward sa kantidad nga 300,000 pesos cash ni agtong mga tao nga makahatag og pruweba sama sa pictures o transaksyon sa mga tao nga anaa sa sulod mismo sa mga pharmacies og uban pa gikan sa dili otorisadong mga pharmacies labi na sa mga distributors. Daghang salamat. Aduna kitay super variety show diha sa barangay Tubod, Bituon, Dumanhog, Cebu. Karong Agosto 27, 2024, adlong Martes. Kini ubos sa pagdapit sa mga barangay opisyalis. Ingon mausab sa atong amahan sa barangay ni Misio Iskandalio Sr. Pinaagi usab ni Honorable Andro Iskandalio. Ayaw kalimot. Agosto 27, adlong Martes, Super Variety Show, Barangay Tubod, Bituon, Dumanhog, Cebu. Daghang salamat. It's a sale karong Agosto.